Pagminos sa aksidente sa kadalanan, paghunong sa korupsyon sulod sa ahensya o pagpaspas sa plate distribution backlogs, mao kini ang mga plano sa bag-ong gitudlo nga OIC Regional Director sa Land Transportation Office Central Visayas nga si Francisco Ranches Jr. Medyo mataas po from records from the PNP, mataas po ang road crash incidents here in Cebu province as a whole. Gidetalya ni Ranches nga usa sa iyang mga tinguha mao ang pagpaus-us sa mga road crash incidents sa 10%, pinaagi sa mas strikto nga pag-issue og lisensya. Laing aspeto nga buot niyang tutukan mao ang pagsusi sa roadworthiness sa mga sakyanan nga nagbiyahe sa kadalanan. Dugang nga prioridad ni Ranches mao ang pagsiguro sa kaligdong sa integridad sa mga kawani sa LTO, ilabi na sa pagsulbad sa issue sa mga gitawag nga fixers. We will also conduct seminars for our employees kasi pag sinabi natin integrity development, it's not just punitive. There must be an education aspect. We have to educate our employees and the public na huwag ipatronize ang fixers. Yeah. Samtang taliwa sa paglabay sa katuigan ug pagbag-o sa mga nangu sa maong buhatan, pabiling suliran ang backlog sa distribution sa mga plaka, partikular na sa mga motorsiklo nga napalit ni adtong 2017 paubos. Ang rehiyon adunay kapin sa 487,000 ka mga plaka nga for distribution ug 139,644 pa lamang ang nahatag sugod karong tuiga. Pasabot nga anaa pa lamang sa 28.64% ang distribution rate. Subay niini, ang LTO Central Visayas may patuman sa ilang friendly flag down project. Conduct the information drive that kunin nyo na yung plaka kasi available na yung plaka. At meron po kaming plate tracker, minsan nagbabag down because of mga limitations po sa technology. Pero sinasabi doon kung nasaan yung plaka. Sa pagtumaw sa daghang mga aksidente o mga traffic violations dinhi sa Sugbo, bukas sab ang ilang buhatan sa pagdawat og reports pinaagi sa ilang bag-ong Citizens Complaint Hotline o page. Kini si Mary Angel Parak, BIPSUCOM intern alang sa MyTV Cebu.